ug karon ania ang inyong mga igsoon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga igsoon ko ni Kristo, mga kabandelyo, o karon na niya nasab kita sa ato ang pagpanag-uban diri sa programa haligi sa kamatuoran sa tibok persa sa Catholic Faith Defender dinhi sa Diocese of Malaybalay. Ini makauban ng inyong mga alagad kining inyong alagad Brother GR Indrina, o karon ato makauban ng ato ang presidente diri sa Diocese of Malaybalay CFD Brother Ruli Clerigo. Mayong buntag, mayong udto Mayong Brother. sayong kautuhon sa Brad Mhm. o sa tanan usab nga itong mga kaigsunan nga tigpaminaw ni atong programa haligi sa kamaturan. Mayong hapon kaninyong tanan. Brad? May hapon sa natanan, no? Unya, kaya itong programa nabahin sa tulo ka bahin, no? Una ang gospel, sunod ang doktrinal, dayon ang pangutana. Alang sa gusto mangutana, atong ihatag ato ang number 0963983691. Utro na to 0963983691. Alang sa pagpadayon, magampo kita sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og makagamgamahan, nagasimba kami kanimo o Dios og nagadayeg takos kas na ng mga pagpasalamat Ginoo. Nagapangaisab kami sa kapasayloan sa matag usa kanamo. Yes, Lord. Nagapasalamat usab kami o Dios sa mga tubag sa among mga pag-ampo. Labi na sa may panglawas sa kanon na aron kami magapadayon sa pagpangalagan. Yes, Lord. Nagapangaisab kami Ginoo sa imuhang giya, sa imong panalangin, ilabi na kaning imong simbahan, imong pag-aubanan. Ilabi na sa mga nagdumala niini ang ato ang Santo Papa Papa Leo XIV, ingon man sa atong obispo diri sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Tuto Pedregosa, ikaw mag-auban o Dios. Yes, Sa Lord. tanang mga kaparian, sa tanang mga diakono, sa tanang usab nga mga magtutuong Katoliko, o sa tanang pamilyang Katoliko ingon man sa kabatanunan. Ginoong Dios, kami sa nagapangay Ginoo sa imong proteksyon. Ilabi na dinhi sa DXDB Radio Bandela ingon sa programa sa Ligis Kamatuoran, ikaw mag-auban magapanalangin. Usab ikaw o Dios magapanalangin sa atong station manager Father Jojo Chanero, ingon man sa tibok persa sa radio station DXDB Radio Bandela Ginoo, ikaw mag-auban magapanalangin. Kami usab o Dios nagapangayo sa intercession sa imong mga balaan, labi na sa among ilan sa kanunayng panabang. Yes, We Lord. believe pray for us, O Mother of God, magauban ka kanamo inahan aning programa. O gingon man sa tanang mga santos o tanang mga kasantasan sa kalangitan, mga anghel. We believe pray for us. Ingon man sa o Dios sa imong pagtugot o sa gugma ni Kristo o ang palagiusa sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Boy na migsoon sa atong pagpadayon atong gipanimbaya ang tanan nga mga tigpaminaw sa atong programa haligi sa kamatuoran. Usab atong gipasalamatan ang nagpalayon ining mong programa. Bishop Noel Tuto Pedregosa, ang obispo dinhi sa Diocese of Malaybalay. Bishop, maayong udto. Yes, Mayong mayong pagpaminaw. unto sa Bishop. Salamat kaayo sa pagtugot sa panahon diin kita maghahatag og mensahe ilabi na dinhi no sa programa sa DXDB ingon man sa haligis kamatuoran. Ingon man sab sa atong rektor dinhi sa katedral, ang kapadre kura sa atong katedral, Reverend Monsignor Cirilo Luloy Sahilan. Maayong udto din ha, Monsignor Luloy. Yes, Monsignor, mayong hapon. Niya sa DXDB no, ang manager dinhi sa station Father Jojo Chanero. Maayong pagpaminaw Father. Yes. Kung uncle Father no. Oo, mayong hapon kanimo, Father. Alabi na sa itong mga kaprintihan din ha, no? Chanero family, maayong pagpaminaw. Ingon mo usab sa Capasio family, Indrina family, ingon man sa mga Balabag family o sa mga Saldua family. Maayong pagpaminaw mga igsoon. Og ato usab nga gipanimbayan no ang ato ang spiritual director dinhi sa no sa CFD spiritual director sa Yes. Bukidnon chapter. Mhm. Father Chris Hamo, maayong pagpaminaw. Yes, mayong hapon ya, Father. Inabagan usab sa atong ang mga assistant spiritual director si Father Bibin Belderol. Father, maayong udto. Mayong unto sa Father. Maayong pagpaminaw din ha. Mayong pagpaniudto nimo diha, Mhm. pagpaminaw. Ingon mausab no kang Father Ayan Calabria o kang
Father Nunoy Suarez. Oo, Masab, na- no? Naa sa mailag karon. Sa Mailag, oo. Mm. Si Reverend Father Molion, no? Canon Law. Kanun lawyer na to, Maayong Brad. pagpaminaw, Father. Ingon masab kang Reverend Father Alfred Delfino. Mm. Maayong pagpaminaw, Father. Aniya kang Father Quintilikista. Maayong pagpaminaw, Father. Mm. May nga hapon diya kanimo, Father. Anya ato na usab nga ihatag ang panahon sa pagpanimbaya sa imuha, Brother Rul. Okay, sige. Salamat kayo, Brad GR. So ako sa panimbaya alang sa akong mga ginikanan nga naa karon sa Kapinunan Kabanglasan Bukidnon. Mayang hapon kaninyo diya ma, dad. Og sa akong mga igsuon nga naa karon sa Maramag. Maayong Og pagpaminaw din, ha? niapod diya sa Manolo Portage, Bukidnon. O gingon man usab sa akong igsuon nga karon ato sa Tampa, Florida. Mayong gabi diha kanimo day wing. Og sa ato sa pinalangga nga padrikura dito, Brad, si Father Dems Father Birondo. Dems Birondo. Maayong pagpaminaw, Father. mayong pagpaminaw kanimo diha, Father. O gingon man sab sa ako ang akong amigo pod kaayong pare. So i-special mention ko lang ni Brad, ha. O si Father Norman Father Norman, yes. Father Norman sa dito sa Bakusanon. Bakusanon. Maayong hapon diya, Father. Salamat sa imong pagpaminaw nga nagsunod ay kanamo diri kanunay. Maayong Oo. pagpaminaw, Father. Salamat. Shout out mi diha. Sa Bagusanan na Oo, chapter, ha? so, Maayong pagpaminaw. So, sa tanan nga mga kansakpan diha sa atong mga kaigsoon Katoliko, mga lumilihok diha sa Bakusanon, Kadingilan, Kalilangan, sa atong tanan nga naadtuan, Brad, nga mga parokya, no? Dili na lang nato isa-isahon. Og sa tanan usab nga wala pa nato maadtui, mayong hapon kaninyong tanan. Og usab sa tanan nga tigpaminaw nining atong programa sa tibuok probinsya sa Bukidnon og sa atong kasikbit nga mga probinsya abot pagay kuno tag Bohol ani, Brad. Abot tag Cebu. So mayong hapon kaninyong tanan. Back to you, Brad. Salamat kaayo, Brother Rul, sa pagpanimbaya. And then pahibalo, no? Nga aduna kitay 37 ka parokya nga nabisitaan na Brother Rul, no? 27. At 27 ba? Oh, 27. Okay. Dayon ang nabili na lang 37. Oo. Wala ta punta sa signal. Basi nakaidugang pahibalo, Brother? Sige. So murag wala pa ko'y nahunahunaan. Sige, pohon update ang tapon, ha. So kanang imong giingon nga 30 city, Brad, murag ang uban nga mga station, mission station nga simbahan, murag wala pa nato Wala ng apil, apil. no. So naridugang ani. napamadugangan pa na siya kay wa pa man nato pod maapil, no. Sige, Brad. Sige, alang sa ato nga pagpadayon sa atong ang formal nga pagpadayon sa atong programa, haligis ka matuuran ang atong ang pagpamalandong sa ebanghelyo. Atong basahon. Oo. Ako basa, Brother. Sige, Rul. Brad, kay medyo hap-hap ning ako ang linte. Taas-taas na ba ni? Sige. Ang pagbasa sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon og ikaw, o Ginoo. Niabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag si Car nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Ato didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Uni miabot ang usa ka babaeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Maingon si Jesus kaniya, "Paim na ra ako." Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon, unya nganong nangayo ka man kana og tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagsandurutan. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios o kung kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo ka gayud unta og tubig. Kaniya og hatagan ka niyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babae miingon, "Sir,
wala kay timba ug lawom ang atabay, asa ka man magkuha niya ng tubig. Kaning atabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gani niini. Labaw ka ba di ay kang Jacob? Si Jesus mitubag, ang mainom ni ining tubig uhawon pag-usab, apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayod uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag kanimo ang ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag sa buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Ang babay miingon, Sir, hatag ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon o dili na usab ako muanhi sa pagkalos. O giingnan siya ni Jesus, lakaw tawga ang imong bana o balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babay. Si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana og ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga pupita ka. Ang among mga katigulangan nga sa Marianhon nagsimba sa Dios dinhi ining bukira. Apan kamong mga Hudiyo nag-ingon nga kinanglan sa Jerusalem gayod simbahon ng Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babae, tuohi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba niining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan naggikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon o karon ani ana ang mga matuod nga magsimba sa amahan diha sa Espiritu Santo o sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsimba nga gusto sa aman, magsimba nga gusto sa aman, nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu og kadtong magsimba kaniya, kinanglang magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran. Mingon kaniya ang babay, nasayod ako nga manhi ang Mesiyas nga gikanlag Kristo. Nag-abot niya iya kitang sultian sa tanan. Si Jesus mitubag, ako nga nagkigsulti kanimo mao siya. Niya itong higayon na nahibalik ang mga tinun-an ni Jesus og natingala sila pag-ayaw sa pagkakita nila nga nagkigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nga nagapangutana sa babae kung unsay iyang gusto. O nangutana kang Jesus nganong nagkigsulti siya sa babae. O niya gibiyaan sa babae ang iyang banga o mibalik siya sa lungsod o giingnan niya ang mga tao. Dali kamo ug tan-awan ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na ba kaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod og nangadto kang Jesus. Niadtong higayon na ang mga tinun-an miagda kang Jesus, Rabi, kauna. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may naghatag ba kaha kaniyag pagkaon? Si Jesus mingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabuton sa nagpadala kanako og sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nagingon man kamo nga mga upat pa ka bulan una moabot ang ting-ani? Apan tan-awan ninyo ang kaumahan, hinog na ang mga bunga o gusto nang anihon og nag-ani ang nag-ani makadawat og suhol og ipuson niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan aron mga lipay ang nagpugas og ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gidala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy maghago og kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Nagan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nano kang Jesus
og ang babae miingon man, gisultian ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila og nagpabilin siya didto duha ka adlaw. Daghan pagayod ang nanuo kang Jesus tungod sa iyang gisulti. Giingnan nila ang babay, mituo na kami karon, dili na tungod sa imong gisulti, kundi tungod kay kami mismo nakadungog kaniya og nasayod kami nga siya mao gayod ang manluluwas sa kalibutan. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. So karon panahon sa pagpamalandong atong ihatag kang Brother Ruli. Okay, Brad. Salamat kayo, no? So, nindot kayo ato ang gospel karon mga igsoon. Kay Taas kayo. ang ato karong tema, mauman si Jesus ang tuburan sa katagbawan. So, ikatulong Domingo karon sa Kwaresma, Brad. Amen. Oo, niya nindot kayo, no? Kay nagkita gyud ang Ginoo ug ang babae dito sa tabay. Wala tuyo, Brad, no? Oo, niya Mas ba, ha? kining bayhana maoragi igawas ani kong untong tutok kay, Tigsag-o. kay medyo naalagid pod siguro ni siya sa hotong sa ubos unya masabot nato nga 5 kog kabuk yang bana. So og ato na karong tan-awon way usaray pinakaslan ato unya karon na pagid siya bana nga Di wa pagid tinuod. di pagid tinuod. So muna nga ingon ta naglikay siya, Brad, sa mga tao. Pero nindot kayo ang Ginoo, no, kay nangayo manggid siya og tubig unya kining atabay, Brad, mao ni ang atong Ginoo. Unya ang tubig mao ni ang Espiritu Santo nga naghatag kanato og kinabuhi. So unya ang Ginoo, Brad, diha sa City Palabras, di ba niingon siya, giuhaw ako. Oo. So unsa man ang mga unsa man tubiga nga nakapag-uhaw sa iya. Sumaw na, Brad, sa akong pagpamalandong ug ingon man usab hulaman pud nako ang gipaambit ni Father Dems ganina nga diin nag-ingon dinhi. Nag-ingon siya nga Kwaresma karon. So gitawag kita nga muduol pag-usab sa atabay. Tagbuanan. Oo. So mao kana ang atong ang giuhaw si ang atong Ginoo diha sa atong mga pag-ampo. Diha sa pagsakripisyo ug paghinulsol. Kay gusto niya nga ang tanang tao mahibalik kaniya. Gusto niya nga ang tanang tao makikistorya sa iya. Unya mo sakripisyo usab. O niya makig istorya o mudawat sa mga kapakyasan sa kinabuhi. Na muna nga maghinulsol, magbasol kita sa atong mga kasalanan aron ang atabay nga puno sa tubig ug tuburan sa maong tubig permanenteng mo dagayday sa atong kinabuhi. So muna ang giuhaw ang atong Ginoo diha sa usa sa City Palabras nga mura sa akong nakuan mura ikanuno man na siya, Brad, di ba? Giuhaw ako. So giuhaw ang atong Ginoo sa pagmahal nato kaniya. Giuhaw ang Ginoo sa atong pagtabang kaniya. Giuhaw ang Ginoo sa tanan nga mga maayong butang nga para kaniya. Mao kini ang usa ka babae, Brad, nga human siya maistoryahi sa Ginoo nga ako mao ako. Na naghatag sa tubig nga di nagyud batiog kauhaw. Sumasabot bitaw nimo, Brad, nga adunay conversion ang tao, no? Amen. Human sa nahitabo nga giistorya sa Ginoo. Unya pagkahuman
ah, hinglakaw siya, di ba Brad? Mm. Unya na nanabi. So meaning to see Brad, murag ingnon ta nga nag-evangelize na siya. Evangelize. Nya. Yung gibali si Yang Kristo. gipahibalo sa mga kaigsuunan dito sa lungsod nga diin maoning tawhana ang nag-istorya sa iyahang kinabuhi. Unya motong mga tao bitaw Brad ding duol sa iya unya naminaw sa iya. So mo na ang gusto sa Ginoo nga kitang tanan muduol kaniya. Muduol kaniya, makigistorya kaniya ug maminaw usab ta kaniya. Mo nang gitawag sa ato og talking and listening prayer, di ba Brad? Counseling siya, brother. So ingon ana Brad ang kuan ang iyahang gusto nga mahitabo dinhi sa ato. Oo. Unya ato pang dugangan Brad nga ang kining katikisim sa mao nga hitabo bitaw Brad. Muning gingon dinhi sa Catechism of the Catholic Church ang konsepto sa tubig nga naghatag og kinabuhing dayon, living water, gihisgutan sa daghang mga bahin, ilabi na sa kalabutan sa Espiritu Santo, pagampo og ang sakramento sa bunyag. So ingon dinhi ani ang mga nag-unang numero sa CCC nga naghisgot niini. Catechism of Catholic Church number 2561. Ingon dinhi nga naghisgot kini sa panagtagbo ni Jesus og sa Samarianhon babay sa Atabay. So mabasa nato kini sa Juan 4:10. Kini nag-ingon kung nasayod ka pa sa gasa sa Dios ang katingalahan sa pagampo gipadayag diha sa Atabay diin kita moadto aron mangita og tubig didto. Si Kristo nakigtagbo sa matag tao. Siya ang unang nangita kanato og nangayo kanatog ilimnon. Ang pagampo mao ang tubag sa pagtuo sa libreng saad sa kaluwasan ug tubag usab sa gugma sa kauhaw sa bugtong anak sa Dios. Dugangan ako, Brad. Sige bro. Gingon usab dinhi sa CCC 2652. Nagingon nga ang Espiritu Santo mao ang buhi nga tubig nga nag-awas ngadto sa kinabuhing dayon sa kasing-kasing nga nagaampo. Sa CCC 694 nagpatinaw nga ang tubig sa bunyag nagpasabot sa aksyon sa Espiritu Santo. Kini nag-ingon usa ka espiritu kita nabunyagan kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Ang espiritu sa personal mao ang buhi nga tubig nga nag-awas gikan kang Kristo nga gilansang ingon nga tuburan ug nag-awas kanato ngadto sa kinabuhing dayon. So masabot nato Brad nga ang Espiritu Santo mao ang the living water, di ba? So mao na ang giingon sa Ginoo nga kung makainom ka niining tubiga dili nagyug ka bation pagkauhaw pag-usab. Oo. Nindot kaayo Brad nga kung sa kanunay tang nagampo sa Ginoo di ay sa Ginoo. So sa kanunay usab nga ang Espiritu Santo nga buhing tubig anaa kanato. Muna nga kung kita makaampo kay mo may gusto sa Ginoo nga kitang tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga makigistorya sa iya kanunay muhatag gayud og panahon sa kanunay. Sa imo Brad unsang orasa ka nga kanang naagi kay prime time sa Ginoo nga makigistorya ka unya maminaw ka sa iya unsa may imong prime time? Kasagara ni guman sa adlaw brother Rul, guman sa adlaw ada
example mag-out ana na ako'y time nga makigano siya pasalamat ana. Usay pod buntag, usay pod every Friday brother rule ana. So ako Brad na-use ko man gyud ni. So kaning pag-abot jud og sa una nagahin ko ani og time ingong ko Lord pukawa ko alas 3 kadlawon kay makigistorya ko nimo. So wala pa may cellphone ato. Pukahon data Brad. Pukahon ta. Nya mag-istorya ta sa Ginoo. Muna nga diha sa atong pagpakikistorya sa Ginoo no. Kining diha sa atong pagpamalandong niya pagkahuman maminaw bitaw ta sa iyahang istorya. Munang makaingon ta ba nga kanang imo siyang masinati nga naagyod siya. So sa kaingon pa ni Father Oliver Verdijo nga muluhod ka bisan 10 minutes o to 15 to 20 minutes atubangan sa Blessed Sacrament Brad. Sa kanang diha ka sa piya nga mo luhod ka diha o maglingkod ka. So whatever nga imuhang kanang okay nga paminaw. So di lang ta mag istorya. So silent lang ta. Ana moingon dan ta nga Lord sa imong mensahe para kanako karon og alang sa akong sa tanan kong mga kaigsuonan. So giyahe ko Lord unsay akong maayong buhaton. So ang Espiritu Santo di ay mga kaigsuonan mo kuan gyud siya. Sa akong kasinatian, imo siyang madunggan. Oo. Through mind and heart. Unya, pag human, muto imong luha, Brad. Makahila ka sa iyahang mga mensahe. Unya, pagkahitabo niya na, so, hinay-hinay. Nga, ang iyang mga mensahe, na-realize, hinay-hinay, mga kaigsoona. So naasay ang mensahe nga ipaabot pod sa uban sama kanato sa evangelization. So na-use gyud nako nga makigistorya sa Ginoo pinaagi sa diha na nga prime time. So naay mga mensahe sa Ginoo kaya ako moingon man gyud ko Lord asa naman pod minimo ipa hatag og pagseminar. So mugiya ang Espiritu Santo Brad. Mugiya. So adtuan ng lugara, adtuan ng parokyaha. Ko Lord naa didto ang pari. Sige may ana nga sige adtua lahos didto mo na muni. Ana sumaabot gyud ko didto sa mga parokya nga wa gid nako maadtoy. Niya na po'y time nga magtuo imong luha kaysa imong pag-abot dito wala diha, di ba? Oo, pero usahay makaingon pud ta nga Lord bisag isa na lang ka parokya. So ihatag mo po sa Ginoo nanubra pa manggani hinuon kay niabot pa nga usa ka schedule tulo ka parokya. So ingon ana mga igsono nga kon kita di ay kung kanunay ta nga makig-istorya sa Ginoo unya maminaw ta sa ako laning kasinatian nasinati gid nako nga ang Ginoo na uban kanato. So mao na mga igsoon nga ang tubig nga iyang gikinahanglan sa ato mao ang paghigugma nato kaniya. Kay kung di ta mahigugma sa iya, wa gid tay mahimo kay siya ang unang nangita kanato ug siya ang unang nahigugma kanato. Ug siya ang unang giuhaw dinhi kanato. Giuhaw siya sa atong pagpakigistorya, sa atong pagbinutan, sa atong pagkamatinud-anon, sa atong pagkaluyal diha sa iyang simbahan, diha sa iyang kinabuhi ug diha sa iyang pasakit sa cross nga diin kita makigambit usab ni ana Brad nga magantos ta kay mo manay giingon nga ang usa ka tawo nga magantos
masantos. Mm. So kanimo Brad maulang una kana. So God back to you. Salamat kayo Brother Ruli no sa imong pamalandong. And then ako'y kadugang no, alay upat ka punto. Unang punto may gusto si Jesus may abot alang sa tanan nga katawhan. But pasabot tanan apil makasala Brother Rul. Oo, tanan. Katong pakiginabi o pakigtagbo niya ngadto kang Samarianhon nga babae. Apil ang mga makasala ngadto. Kay kini ba si kining Samarianhon nakabalo na si Jesus nga doon na gyud sa. Apan gusto niyang ikugmaon ang tanan apil ang makasasala. Yes. So kaning unang mensahe karon unang punto nga akong ihatag is pinaka-importante gyud no nga di na to limitahan ang panlantaw kay maskin usa ka siyang masala pwede man siya mobag-o. Amen. Amen. Ikaduhang punto igsoon ang grasya sa Dios mo ang tubig nga buhi nga nakatagbaw sa kalag. No, ang tubig kanang tubig gusto usab ganina Brother Ruli nga bunyag. Unya once ang tao mabunyagan, mapapas ang sa og mabag-o siya, nahimo na siyang kauban sa iglesia nga gitukod ni Kristo no. Yes. Mo man incorporate into the church. Kung mabunyagan Brad ang sala nga panulundon mapapas na. Dayon ikatulong punto ang Dios nangita og tinuod nga magsisimba sa espiritu ug kamatuoran. Yes. Kani nga punto mga igsoon mga suging tigpaminaw ato makita madungog kaganina ang mensahe sa ebanghelyo nga naingon ang Samarianhon nga ang pagsimba sa mga sa mga Hudiyo dito sa Jerusalem while nga sila dito sa bukid no, ang mga Samarianhon. Pero miingon si Jesus nga imo masayran nga pagasimbahon ang Dios sa tanan nga dapit. Diya sa pagsimba sa espiritu ug kamatuoran. So mo na punto igsoon nga kinahanglan kitang tinuod atong pagtuo sa pagsimba nga ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Isaac ug Dios ni Abraham mao atong gialagaran gikan kaniadto hangtod karon. Yes. Nabisan asa nga dapat dinhi sa iglesia sa Pilipinas, iglesia sa Roma, iglesia sa Efeso, iglesia sa bisan asa nga dapat bisan asa natong simbahon ang Dios diya sa espiritu o kamatuoran. Amen. Amen. Ikapat nga punto ang makasinati kang Kristo mahimong misyonaryo sa maayong balita. Tinud na igsoon. Kami nga mga alagad bisan pa sa inyong nagapaminaw karon kung makasinati kamo diha sa presensya ni Kristo mahimo kamong mensahero nga inyong gisangyaw ang kinabuhi ni Kristo ngadto sa uban sama sa usa ka babae nga Samarianhon. Yes. Nga sa diha nga nakaila ni si Kristo nga siya di ay ang Mesiyas nga matud pa ni Jesus ako mao siya nga imong gisgutan nga ang Mesiyas nga magsulti kanato sa tanang butang. So nahimo siyang misyonera Brad. Amen. No? Amen. Isangyawan niya iyang mga kauban nga nakita nako kining tawhana tan-awan ninyo siya. Siya nabagid ka ang Mesiyas. Tinuod siya gid ang Mesiyas. Wa siya masayop sa iyang una-una. Wala gyud. Mo nang higalay igsoon atong dawaton kining kamatuoran nga si Kristo mismo nining teksto sa ebanghelyo nagpamatud nga siya gid ang Mesiyas. No? Lord Savior. Sa gyud ang dalan kinabuhi og kamatuoran. Amen. No? Amen. Diha pod ang pagsimba, no? Espiritu og kamatuoran. Og si Kamatuoran. Kristo man ang kamatuoran. Amen. Sa ato pa si Kristo ang atong ginasimba. Kasi Kristo man ang kamatuoran. Amen. So ingon na ang kinatipok-an nga mensahe son mao nga ang istorya sa mabayang Samarianhon nagpakita nga si Kristo miabot dili lamang alang sa mga matarong kundi alang usab sa mga makasasala. Ang tubig nga iyang gihatag mao ang grasya sa pagbag-o sa kinabuhi og nagdala sa tao ngadto sa tinuod nga pagsimba. So katong pagtulunan ni Kristo nga gihatag ngadto sa mga Samarianhon nagpaila nga si Kristo na higugma sa tanan labi na sa mga makasala. Diin ang makasala adunay pagbag-o og daghang nakabig niadtong panahon na igsoon. Baderol, no? Oo. Daghang nakabig nga dito sa Samaria naghangyo nga magpabilin siya dito tungod sa maayong mga butang, mga mensahe sa pagpadasig o pagpadayon. Og daghan pagyud no ang nagtuo kang Hesus natong panahon na bisan pa man karon nagkadaghan kaning naminaw karon sa pulong sa Dios ni atong programa Ligas Kamatuoran nagapaminaw sila og mahimo nga
daghan pa ang makamatang sa kamatuoran. Labi na kung mangutana sila sa ato ang programa kabahin sa itong pagtulunan sa Simbahang Katoliko atong i-preserve ang doktrina sa simbahan nga gitugon ni Kristo. Aniya matubag nato kana nga mga pangutana basin dunay mag-text via text. O gakaron nato na ihatag ang panahon para sa doktrinal, no? Salamat kay Migson sa inyong pagminaw alang sa to ang gospel segment. Muadto na kita sa doktrinal nga pagtulunan. Brother Rol, basin na kay naandam nga doktrinal? Kining doktrinal nato karon brad, labi na kay sa Kwaresma bitaw brad. So mo topic ta og kumpisal brad. Sige, sige. Napamantay time no, mga 12 minutes pa. Ana pa. So kini nga pagtulunan ato mangyud ni sa Simbahang Katoliko, di ba brad? Amen. So panahon na karon nga mamalandong ta kay mao man pud ni ang giingon sa Ginoo nga giuhaw siya. So giuhaw siya sa atong pagpakig-uli kaniya, di ba brad? Labi na sa paghinulsol. Oo, labi na sa paghinulsol, pagbasol, pagbag-us kinabuhi. pagbag-us kinabuhi. So mo ni mga igsuon nga niyay punto diri na ako'y na hinabi gipangutana ko nga ngano kuno nga kita mangumpisal brad sa pari nga ang pari makasasala man na kuno kay pari makasasala nya naaman diha gingon nga diretso tas Ginoo. Ingon sila diri nga walay tao nga makapasaylo sa sala kundili ang Dios lamang. Nya mo gamit trabagid ni sila og mga kuan pod kapitulo bersikulo brad. O sa atong sa balaang kasulatan. Nga ilang gamiton ang Marcos 2:7. Unya si Hari David nga makasasala wala mo agig pare. Midiritso og kumpisal siyang mga sala ngadto sa Dios. Direct to God. Direct to God. Salmo 32:5. Amo sa na ilaha. Oo, mo na ang ilaha. Nya kung makasala kita isugid ta ang atong mga sala ngadto ni Hesus ug siya magapasaylo sa atong mga sala. Mo na ilahang mga pagtuo brad. Ila pud nga ikuan sa ato. Mura og ilang pangutana diri sa ato na ingon nga ngano kuno nga ngano nga kita magampo man o mangayo man tagpasaylos pare. So mo to nga brad nga sa ato ang tubag nga simple lang. Wag lang gid nato to hatagi og kapitulo og bersikulo. Kung tinuod nga ang pare makasala sad kay tawo ra man gud na sila. Pariyara nato makasala. Pero maulan na hinumdumi nga ang usa ka silhig nga bulingon hugaw ug imong isilhig sa mga hugaw nga sagbot di ba malimpyo? So maupod na ang pare nga kung kita mangumpisal unya panalanginan ta sa pare kita usab malimpyuhan sa sala pinaagi usab sa pagpasaylo sa pare kay naaman na sa balaang kasulatan na nag-ingon diri sa Juan 20, 22, 23 brad. Ingon dinhi nga ang mga apostoles unang mga pare sa Ginoo nga mga tao apan gihatagan sila gahom sa pagpasaylo bisan kinsa mga sala nga ingon nga inyong gipasaylo napasaylo na. So palihok og basa brad para maklaro nato ni brad no. Basaha ang Juan San Juan 23 20:22. Oo. Juan 20:22. 23 23. hangtod 23. Okay. Ano yan may gusto no? Gisulti niya kini. O unya gihuipan niya sila og ingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. 23. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Oh. So klaro gid kaayo no nga masabot nato nga naagi pasayloon kay naa man gyud mo kumpisal sa atong mga sala. Di ba brad? So
gingon sab dinhi sa Josue sa karaang tugon bitaw brad. Naa na gani kumpisyal gihapon sa karaang tugon brad. Ang gingon nga pagsugid sa sala ngadto sa Dios adto itug-an sa mga pari nga tinugyanan sa Dios. O atong basahon ning Josue 7:19 unsay nasulat dinhi mga igsoon, niingon si Josue kang Akan, anak, pasidunggi ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Og isulti ang tinuod diha sa iyang atubangan. Isulti kanako kung unsay imong nahimo. Ayaw kini itago kanako. So meaning, ning kumpisal ang iyang anak ni Akan, diha kang Akan. Kay ang Ginoo naa kang Akan nga naminaw sa sala nga isugilon ni Akan, isugilon siyang anak ngadto kang Akan. So naa na ang kumpisal brad, di ba? Amen. Nga mitubag si Akan. Tinuod nga nakasala ako sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Mao kini ang akong gihimo. Sa mga butang nga nailog nato, may nakita akong usa ka matahom nga bisti nga gikan sa Babilonia. Sa lapi nga mga 2 ka kilo ug tunga, og usa ka barita nga bulawan nga mga tunga sa kilo. Naibog kaayo ako niining mga butanga, mao nga akong gikuha, gilubong ko kini sa yuta sulod sa akong tulda, og anaa sa kinailaluman ang salapi. So meaning nga masabot jud nimo brad nga sa bisan sa karaang tugon aduna na ang kumpisal. Aduna na ang pagsugid nato sa atong mga sala. So mao to nga daghan pa kay ito siya mga pre-battle, pero wala naman kay mi panahon, wala ko kay panahon sa taas ato una nga na ako sang gi putol ang maong mga kuan niya, mao niya mga kay mudagan naman pud siya purgatorio ana mudagan na pud siya og ning rosaryo. So mo na nga isa-isahon lang sa pud nato ni nya diha pud so napud tay mabasa sa bagong tugon nga bisan gani si San Pablo mihatag og pasaylo sa ngalan ni Kristo. Di ba, Brad? Yadtong mga masalaypon. Amen. So 2 Corinto 2:10. Atong basahon ni Brad. Sa 10 gingon diri, ang gipasaylo ninyo gipasaylo ko usab, kay kun ako mo pasaylo, kun ugaling aduna may angay nakong pasayloon, kana akong buhaton tungod kaninyo diha sa atubangan ni Kristo. So meaning to say nga aduna gyoy nangayo og pasaylo. So mo na mga igsoon nga kitang mga Katoliko musunod lang kita sa pagpanudlo sa simbahan kay kini sakramento man gyud sa atong simbahan. Nga din gitudlo man gyud kini kanato nga mangumpisal ta. So panahon na sa pagpamalandong, panahon na sa pagrepent sa atong mga sala. So ang sikreto sa pagtan-aw sa atong mga sala maura gyud ang pag-ampo sa Espiritu Santo o mangayo ta og grasya nga pahinumduman ta sa atong mga sa tan-aw nato ang 10 Commandments, ang 7 capital sin. Diba, Brad? Yan na. So ilista na to. Ilista na to kung mangumpisal ta kay ang atong kaaway mangitag paagi para mawala ta. So kanimo, Brad, napatay 3 minutos. 3 minutos. Imo na. Sige. Niyay pila pa ka minuto atong gamiton. May igsoon atong isgutan ang gisgutan sa ebanghelyo nga mokulik sa doktor. Ano unong kabo? Una nini ang Dios nangita sa tinuod nga pagsimba, no? Ang pagsimba pinaka-importante. Nakitang mga Katolikong tinuod nga binunyagan nga magsimba gayud labi na sa matag Domingo. Okay, dinhi sa ebanghelyo gisgutan nga ang pagsimba sa mga Hudiyo dito gid mismo sa Jerusalem. O niya samtang ang mga Samariano dito sa bukid. Pero mingon si Kristo nga pwede nga simbahon
ang Dios sa tanang dapit pinagi sa pagsimba sa espiritu ug kamatuoran. Yeah. Amen. Amen. Ikaduha, si Kristo ang tinubdan sa tubig nga buhi. Si Kristo lamang diha sa santos nga Eucharistia, diha ang gitawag natong ilimnon nga makahatag usab sa kinabuhi. Ang moinom sa akong dugo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao Yes. ikadawang punto. Ikatulo, kay wa na oras, no? Ang tawag sa paginulsol o pagbag-o sa kinabuhi kato usa man to ka makasala. Sa inang kanang di makabugbana brother Rol. Mo na nang pagkupisal na, Brad. Oh, kumpisan. Oo. O kanang igisgutan nimo kanina brother Rol. Oo. Oo. Dayon ang sunod ikinanglan man tawag magbago sa kinabuhi, Oo. no? Wag nabag-o gito si kuan nagawali na Okay. na missionary na gani. Nidawat man siya. Oh. Nidawat man siya sa katong gingon nga ang ikaunom dili nimo tinuod nga bana. Oo. So hingdawat man siya, so meaning masabot na to nga kanang nangayo siya o dispensa o Amen. Ni kaupat si Jesus ang tinuod nga Mesiyas og manluluwas. Tinuod na dito. Makita mas lang naglaom ganitong Samarianon nga adunay Mesiyas nga moabot si Kristo kuno. Moabot apan siya na mismo ka istorya niya. Amen. masabot gani nato, Brad, nga sa ilahang punto bitaw. Naana dito ang 7 step of salvation, Brad. Sabot jud nato. Amen. Mao to ikaw pat no ang Mesiyas nga si Jesus. Ikalima ang misyon sa pagpadayag sa ebanghelyo. Di nag-ebanghelyo na ang gatong Samarian ho, Oo. pinaka-anindot may ison. Sama sin mga alagad karon, labi na sa mga kaparian nag-ebanghelyo bahin sa kinabuhi ni Kristo. Amen. Amen. Sa katapusan, ang kaluwasan alang sa tanang katawan, alang kanimo igsuon, alang kanako igsuon kay matud pa sa unang Timoteo 4:16, bantayi ang imong kagalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Bata kini kanunay kay pinagi nini maloso mo kagalingon og ang mamati kanimo. Ikakaron na minaw sa pulong sedos makabaton sa kaluwasan kay nakadungog kita sa mga ebanghelyo makatabang kini kanato sa pagkinabuhi at i-apply usab nato ang pagbag-os kinabuhi sama sa usa ka bayang Samarianon nagbag-os kinabuhi na himo nang magsasangyaw. Unya man na igong oras og panahon na sunod na usab nga higayon sa maong yapong istasyon. Ko si Rolly Clerigo. Kining inyo alagad, the Brother G.R. Indrina, kaninyo magaingon, daghang salamat, dalaygon Dalaygon ang Diyos. Hallelujah. Sa ngalan sa Amen. Mahan, sa Yes, Anak, Lord. o sa Espiritu Santo. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buot tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran